mahina ko talaga sa. Mo nang muta sa gimang dugo kay magpakulba-kulba man ka. Ngayon, bitaw ko mga. Sira ulo. Hi guys, good morning. May buntag sa tanan guys. Welcome sa among vlog guys. Kung magdungag diri ari ko magluto ron ug suda diri sa kalan kay para dali kay mula ka may magpakuan may magpatis may o sugar dayon magpapipi. Mata na kong Hi badi-badi. guys, medyo buntang ni yung tanan. Medyo buntang ni yung tanan sa ibuo kalibutan. Kung asa man mo karon, namping mo sa kanunay, mga OFW. Naghahaday kuan guys sa mad. Baghapon nag-kay nana. Natangtang na daya kuan guys tanod. Katong agyanan sa kanang naitanod, dapit sa tumoy. Mamat dito man to ang nainigawas nga kanang nana gahapon. Mo manggilimpyuhan kaya mo ang gibutangan o kanang naikuan bitadain. Pagbutang ni Junjun o kanang ko alcohol, natangtang nagkuan guys. Tanod mo siguro to nga nay nga to nay nana gamay. Wa man siya nabulit. Di paras katong naiban nga nabulit na ba? Nagkatuwa pa nabulit. Pero wa na dihag tanod natangtang na. Pero karon wa naman siya nag-usa. Nagaga naman siya gitanaw karon. Nagaga na. Kadong na siguro po na mabulit. Kay mao na naman ay wa nabulit. Napamasya tanod nag-ali. Mao nang wa pa siya nabulit. Mao na kinawahian nga wa nabulit. Tagaba nabulit na. Wa pa siya nagpilit kaya tumoy sa kanang tanod kay nama dito nabilin. Natangtang na. Nakaroon natangtang naman, mao siguro tunga day nana ning gawas ja padong na siguro po na siya mabulit. Wa naman po siya nagbasa. Nagugaraman tambawan na mo kuan gahapon bitadayon ja. Gabi tambawan na mo among gipahiran og kanang naikuan. Baktruban nga cream. Parehas gipahid sa ang liog sa una ba katong gioperahan ko ni palit mi gamay. Mahalagi. Gamay ra siya kuan 300. Kapin mahal manggajid na mo nay ibutang sa ang liog sa una mo nay gasi tapos doktor nga pangpahid ang magbutangan gabi mura na siya kuan nabulit na padung na siguro na siya mabulit ah Kuraw ko. magsa ka ma Kuraw ko, gutom ko ba? mainit Magkuan ko gatas kay. kuraw ko no siya. Okay, so mainit ko na siya kay karaw ko na siya gikaraw. Kuraw ko. Mainit siya pan, gibutang istar margarin. Parisa ni siya og gatas. Kuan na. Sambal sibusla. Ya, pag hinahinay mo pag kuan ha kay hinay lang gabang ba. Thank you. Ato na siya si Jahang opisina magtambay. Morning guys. Andin ako sa akong tindahan magtambay guys. Ato man na siya dito, sige kalingaw na siyang cellphone. Mulakaw na may guys. Luto na mag-alas 7 na. Good morning. Helmet ako no. Madto na may guys. Guys, sumat ko na mi So, siksik pa kuno kayo, muro magpurayo, gara-gara oh. laban. Laban bitaw. Laban. Noy kay Magalas City na tanong siya guys. Okay, basig mga bli na kay Magalas City, mas siguro mga bli dito. O kuasa kay dada koy kuaon. Dalag mas. Nagdi ah. Ako na dito sa bulso ra. Ato sa mi ma. Guys, nakasakay na po kog motor. Dugay-dugay na po kuha nakasakay motor. Buwan na kapin. Buwan na kapin guys. Ano ka nakasakay motor pero nakasakay na po kog balik. Ini ra patay. Nalipay ko guys kay makasuroy na ko pero gagang samad gapon kay man tinigawas nga nana. Jawa man po ko gibati bisig gamay. Wa may sakit. Kuha na siguro to siya guys. Dega-dega ba? Nagpadung na to siya. Maadyo kay wa man po ko'y gibati basig gamay kay og na infeksyon ingon sila na ako nimo sakit pero wa man po'y sakit. Adyo laman mo kabalaka guys kay mag-obserbar ako ug na magani ko'y pamatiin nga
di na masabtan madto ko sa kwan guys doktor ja karon pasalamat ko sa Ginoo kay wa jud ko gibati bisig gamay ja nalipay ko guys kay nakasuroy nako salamat ka Dios sa kanang naay Ginoo kay gitagaan pa ko ni ja og kusog ug lain nga kinabuhi. Anja dagan kadyong salamat sa inyohang mga concern guys, sa inyohang mga comment. Salamat kaadyo. Lami asadlaw. Hindi pa kaadyo init. Tablo po ni dire. Bata guys, lipay kayo. Tapos balay. Mura magkuhan. Mura magkanan. Kabayo ng gawas kwadra. Di ba dyan po lali magtanggong sa bahay, pila nakabuan may gawas-gawas. May gamsa o. Gangsa ko pabo. Pato. Pabo. Pabulay mangutong pato kay daka man tunot, ligwad man tumulakaw. Pabo to daw. Thank you God, nakasuroy na ko guys. Grabe daganas mga tricycle ay. Ako. Sa kuno? Welcome sa live ko. Welcome sa live. Mo naman ay uso ron. Mga tao sa kasa mula ka mag-live man. Linawas dagat oh. Kita na po mos view sa Dalagit guys, sa mga taga Dalagit diha. Kita na po ninyo ang lungsod. Sa nagsubaybay sa mga vlog nga mga taga Dalagit, salamat ninyo. Amigo, amiga, amigas. Kay Amigo, amiga. dugay-dugay na gadget po wa na mo kita ganing kalsada as Dalagit. Kay buwan na kapin, pila na kabuwan. Murag mga 3 months ay mga 2 months na mag 2 months na di ay. 2 months na. Kaya kung unang hospital ni mo, wala na pwede vlog-vlogan. Kung unang hospital, hospital na pa doon ka na hospital. Kaya man, kung unang vlogan ko. Gani, puro naman kusina ka mo ang vlog. Puro kaon. Pero di man, logi. Ano ang lawas? Di logi. Bawat sa lawas. Asa taagi mo tipasta? Marami nag-iinom ng tubig. Marami nag-iinom ng tubig. Nahanap ko, pinagmata lang ko inom ng tubig. Welcome Dalagit sa Prince Road. Sa Gimingaw sa munisipyo. O, Arag munisipyo. Sa Gimingaw sa lungsod na dito parking. Sa unahan na diha ko ang generika. Iusap ra bang generika? Anong giusap? Yatras na kay Way dining na bayan nito. Ha, gotro na nila. Yatras. Ayun, magkabali na. Wala pa, sarado pa man. Apli na. Na namin sa generika guys.
May sugar. Day. Say ko ano mo day? Ako. Ingot, at kanina pa mo. Siyempre nanambok ka na magdimuhot. Muhot yun yung sinina kaya nanambok man ka. Ikaw rin una. Morning ma'am. Magpakuan Sugar test ma'am then magpa... Saan eh? BP. BP. Okay na may mag-video. Sige naman. Nindot diri kay na sila tanan Fasting ka, sa. ma'am. Oh, fasting. Alas 8 pa gabi ni ka o ninam tubig. Gutom na gali. Lingkod be. Lingkod siya. Ngano di pwede mo kaon sa? Oh, manong di pwede makaon. Kaya kung magkaon po, mamag-differ man dyan na ang kuan ninyo. So, Amo ding digid mo bisag tubig sa. pwede naman po nagpa-random blood sugar. Ah, Sa ilang 2 to 3 hours depende sa pagkaon. Pero may bawaan sa good nimo kung sa epekto sa itong gikaon sa lawas. siya nagpa-test mo kay bago man ako pira gud siya. Ah, Ipira nog itupik. Puto lang kung isa ka. kuan. Ninanambok ba siya? Hindi ka mga anak. Pwede pa pero kuha na. 50. Risky na ka. Risky na kayo. Yun na lang na isa ka buok. Nalambot na ko. Ikaw lang isa. Gusto morning. Ay kami sayo din ni duty. Sa'yo tag-duty kay anong sa'yo butang ulit. Alas 7 gid mabli diri ma'am. Sa'yo before 7, maabot naman ang mag-opening. Labi mo sa dugo. Labo na kaya akong logo. Ang hindi ko naman. Labo na akong logo. Okay naman. Bli may ni ko na way mo gawas dugo. Kinuuban ko sa garang sticky ka. Sticky. Nagakuha kay be. 106, ma'am. 106 ang sama na siya. Kuan ba? Normal pa man na siya. Normal ra na ma'am. Normal pa. Ang di na normal na ma'am, lapas na. Abot nag 120 pataas. Ah, normal 106. 120 pataas mo di na normal. Depende man na sa gamiton niya kuan. Ikaw sa- Katong Hindi, pa BP, BP pa mo ko. Ay, sabay na ba? Basta isabay na lang ni ma'am na. Ikaw. siya ha. Sige. Oh, isabay na lang. Gabit na. Pabura sa init din sa punta ko yan. Silang Yatras na daan ni mama. Andam na sa way dining ah. Buhon. Di pagmarkahan ang mga mga kuan nalapas. Kapit na niya, sige na nilang gikuan eh. Dili may dugay kay way dining kita nang property na ito. Bitaw kasi sa same sa kuan. Oh, sa konsolasyon sa mo ah, way dining naman dito pero diri mo madugay jud mo man Pareha sa Argao o dali ra kayo na kuan kay ang mga balay kay atras mangudaan. Property mo gud ilang kuanon ma'am, sa mutog mga titulado madugay sila. Bayad pa. Kaya mubayad man sila. Bayad gid na ang pamproseso ana. Mo din ang tagiya din ang andam daan di pahay mo daan ang bibig sa likod. Ito lang sir. $119 taas po. taas. 119.
Pero di 110 to 148 pa man eh. Wala pa na. Normal ra. So, pa na sa normal, wala pa man mula pas. 119. Di ko mahilig mag-shoot. Kuan? Nung pa man siya, suod pa na siya. Di na pinsa. Di na makaumot. Hindi po kahilig og tamis. Dili lang kayo palagi. Di mo ko mahilig kong tamis, ma'am. Sa di lang dyan palabi. Di po yung mahilig tamis, ma'am. Soft drinks, di po yung mahilig. Pan. Di po. Pero, Usa po bito ng mga pana, no? Di mo kami mahilig. na. Oh, yes. Ano pa sa? Ako lang muna, be. Dari lang, sir, oh. Ay, dari. Ano ba kung saksak na? Saksak, ma'am. Dara din po. Hmm. Tinahang lang ta magpa-chike. Sige ratag. Kaon-kaon wate. Kailan man yun, exercise po. Sige kayo, kuhan lang. Accurate ba ni ma'am? Kuha naman ni siya, sir. Kaya nakusaksak. Kuha naman ni. Di man ni pariyatong Katong yung naka... mag-base ta sa battery gyo. Oo. Okay naman eh. Ingat ni nani sa balay view. Hmm. Nakuha ni siya Kaya 2,700. mong mga bet, 74 na. Kaya na ang pabibibiti. Para at least mamonitor Yung niya. sarang may pinuto na ni. Kana ra. Start and stop. Kaya katong manual, di man siya kaka-BP kung wala kayong pares. Hmm. Kana kay automatic ra no. Automatic na rin siya mukha, ma'am. 142 over 88. High blood. Basta sa 88 siya, 140. 142 over 88. Wala ka high blood ka do. Tama na yung kuha niya. Yung puto man. Kaga. Diti. Ay, tabi, big. Relax lang. Makapiktar kaya po siya man. Papalit dito yung nanabi, okay? Si mama, bato bipihan ka ng tangin sa. Pinot na kay isaksak. Ay, pero kuhan gina, ma'am, na ginisay ka ng chargeable na siya, pero Oh, pwede ra po na siya butangan ni mo battery, sir. Pwede ra po. pero inanapod na siya, isaksak ra. Wala man yung battery gani. Mura nang gitang kanga. Nana siya charger, ma'am, kao ba? Nana, mauna. Oo, maura na siya, sir. Papalit tabi. Pina 2 plus, ma'am. To 750. Nindot na inana sa balay kay pangkuan. Pang BP na to ba? 1 mo na 114. Binitaas na biya. Taas na. Baba ka ni sa kuan man sa gatong gipirahan kay yung kuan ray 80. Pero wala ka giabunuhan ng dugo. Gibunuhan siya, ma'am. Bagod ka. Kaya basta drop ka ayong Iyang dugo kay 80 90 ra. pusa. Babitang ipatik siya kuan May gini-gining taas na. Kasi pangalan to. With iron lip. Okay na, ma'am. Okay na, Salamat thank you, kayo, ma'am. Salamat. Salamat, ma'am. Yan, matings to God kay. Nino tribe kay na kuan ari to Thanks to God. Pila ka kami 119. Thank you God gining taas nagahang dugo kuan. 114 over 88. Taas na gamay. So guys, padong na may uli guys, kaya kami kumahaw. Salamat sa Ginoo, guys. Okay ra mo na. Taas man ang 140 pa uy. High blood makadana. Nami dari agi sa kuan guys, center. Sa Seoul may agi. Lamay kaadjog dagat ka, arang kalinaw. Namalit mi dari kuan guys. Sudan nga sabaw, nga isda. Linaw ka jug dagat guys oh. Ay nangaligo dito, daghan nangaligo. Pabugnaw ba kay init kay panahon? Bugnaw. Yan magpabugnaw sa tawi-tawi. Klase ron. Kuan magudron Liberty. Oh, kaliguanan man na diha oh. Pero kita pabalik ko niya.
bungas na mangga oh. Nan kadyo buwak. Magpatis ko ba kay kuyawan ko be? Anong kuyawan mo ka? Ano na. Na kay kanter dong. Anong kuyawan man ka nga dugo ra man na itis. Sira ulo ka. Kuya bitaw ko be. Buang nga bitaw. No, nitas tuloy yung dugo na niyo ng 140. Mahina ko talaga sa. Munang muta sa gimang dugo kay magpakulba-kulba man ka. Ngayon bitaw ko Ka. mga. Sira ulo. Ay kakay anad naman ka pero may lang ka na hospital ako. Tanawa ron, nagpatis ka din ta sa gimo, tanawa ron nagpabipi ka ta sa gimong dugo kay nagpakulba-kulba man day ka. Ang naisda be. Sigang katalawan. Ay naisda. Nice na ko ha. Gagmay man, tamarong nagagmay. Mao ni Barangay Konsolasyon guys, oh. Nindot ka jog mga palibutan mi kanang kuan ba, mga pangpang. Bye. Ansa man na, Ming? Wapay pamahaw, Ming? Ha, wapay pamahaw? Taas. Taas ang dugo, 300 ang dugo. Ay. Patay gyud. Pagka naman yung 300 doy. Normal ra. Patay way samad. Nita dali kani sabaw dali. Be, kabalo gutuman be. Guys, bunta guys, dahil namin nakauli na may Rag gutuman na guys. na naisudan dito sa merkado. Malit ni ka na naisabaw nga isda. Kaya mamahaw na ka, kutasan na. Tasa na. Libat na ko. Taas na yung dugo. Tasa. 140 na. 114 Over over 88. 88. Sa una na, 70, 90. Ay, Sa una 90 over 60, 80 naman to. 70 ana. Kuya, wala yung dugo niya. Karon ning taas da. Ipangutan na siya sa kuan sa generic na kay gitek na ko ma'am sa naa. Mayo na ma'am kay mo kuan. Labnaw kay dugo ni dugo lab.